Pareho kong basa una sa Isaias Kapitulo 1, versikulo 16. Pangunaw kamo, panglinis kamo, ibutang sa halayo ang inyong daotang mga buhat, gikan sa atubangan sa akong mga mata, punong sa pagbuhat sa daotan. Ang Diyos magadugang mo panalangin ka na ito, pinaagi ang pulong o magatudlo na ito sa mga butang ini, na tinago ang bahay ng usap ni ini. Kay kung wala ang gahong sa Espiritu Santo, wala yun tayo ang mahimo. Limitado lamang ang kaalam sa tao, apan ko na ang gahom o giya sa Ginoo, mahimo nga masabta na to ang mga butang. Pasalamat sa atong buhi nga Dios kay gipasinati, gipakita sa atong buhi nga Dios ug unsa ang kanang pagpangalagad ba? Kaya ang pagpangalagad di baya sayon, lisod baya. Dili pud siya ingon nga ibaya-baya. Kay ang ato usa sa kuan, usa sa kasun nga nangalagad ta life after death baya. Either maluwas ta or ato ta sa kapildihan. Mao biya na gipangandaman nato. Mao na nga ako na to nga pribilehiyo nga gipakita sa Dios unsa ang kalisod o malipayon taliwala sa kawalan-on sa diha nga nangalagad ta diha sa tumbuhin ng Dios. Kay moabot nato mga igsoon ang kalisod. Moabot nato ang kawalan-on. Sa ingon ni ana nga paagi gipasinati man pud sa Ginoo nato unsa ang iyang gahom. Gipadayag sa Ginoo unsa siya ka makagagahom mao tinubdan sa tanan nga diin makasulbad sa atong problema. Kaya naman wala man ta hatagi o pagsulay or kalisakayal sa Ginoo ba nga dili nato maarangan. Kaya naman ang Dios nagahatag na dayon og lusanan unya. Sa nahisulat sa Biblia ang Dios na pod naghatag og pagsulay nga dili mo lapas sa ato ang pagtuo. So the more nga or bugat na kayo ang problema nga niabot sa kinabuhi, pasalamati ang Ginoo kay inana na pud kadako ang imong pagtuo. Buot pasabot dili na ingon nga bata bitaw nga kanang masuso pa nga bahugan pa og gatas kun dili pagkaon na ang ipakaon sa tumbuhi nga Dios. Which is in favor sa ato kay the more nga dagko ang pagsulay ang atong pagtuo ni progress na naanay resulta ba. Mo na nga bisan asa pwede ta sulayon mga kalisdanan bitaw or obstacles na to sa diha nga mo endure daw sa tong faith. Mao tay to gisgutan pag naging domingo. Endurance sa kuan, obstacles nga sa diha nga mo endure ta sa tong pagtuo. Gisgutan ko nato. Amen. Mao to nga pasalamat ta nga sa bisan na asa nga bahin pag-sulayon ta kay nganuman buot pasabot ang imong pagtuo, ang atong pagtuo nitubo na nakagamot na mo nagingon di sa Galacia nga pinagamot nga pagtuo ba. Mao na nga sa ato ningta nga ang pagtuo kuan dala na gyud ana ang mga problema pagsulay. Dala na gyud. Pero wala ta kabalo ana nga paagi kanang gi-purify ta sa Ginoo. Di ba? Giulay sa Dios ang atong pagtuo. Mo na nga sulayon ta kay naman ginaulay sa Dios ang atong pagtuo. Hangtod nga moabot sa panahon nga kita takos ug angayana. Di ba? Kay diha sa mga pagsulay katong ginabasa atong pagniagi bitaw sa Santiago moabot man nato ang tumang pagkamay ng tuson. Diba sa unang Pedro 1:7 pod moabot mosampot nato ang karang pagkamay ng tuson. Mao na nga kinahanglan kuanta nga mauta mo dawat ana. Kaya ang tambag sa tong buhi nga Dios katong sa Santiago Kapitulo 1 nga kanang malipayon gid ito no ang nakasulat ato nga atong dawaton ang makapagsulay. Sa diha nga magpaulay ta sa atong buhi nga Dios, atay kinahanglan pod nga mga butang nga kinahanglan nato i-consider ana. Ingon nga mga tawo nga nangalagad sa atong buhi nga Dios. Ingon nga tawo nga gustuhanon. Oo, makaingon ta nga gustuhanon. Kun nagakinabuhi ta pinaagi sa atong sunod sa
kabubuton sa tumbuhi nga Dios. Paniambita sa Dios nung pagkinabuhi. Mao man gyud na ang unang principles kibali sa pagkakristohanon, ang pag-ambit sa Dios nung pagkinabuhi. O moambit sa Dios nung pagkinabuhi, natay kinahanglan nga impason sa ato ang kinabuhi ana. Natay kuhaon aron nga ang mga gikinahanglan nato nga pagabuhaton ma-obtain nato sa atong pagkinabuhi samtang nagkinabuhi tani ni kalibutan na nga mga Kristohanon. Una-una na ang atong i-consider ang mga igsuon ang pagkuha sa mga hugaw at ubangan sa tungbuhi nga Dios. Ang kinaiyahan sa tao na ayoy garbo. Ang nagahuna-huna na bitatan sa tuka o galingon nga highly na kayo ta, entitled na kayo ta, nga dili na ta pwede hilabtan tungod kay sa ka dako or sa ka layo na ang naabot sa kinabuhi. Word insulto. No, ma-insulto man gyud ta, pero it's on us on how to deal with it. Atong basahon nga sa Proverbio Kapitulo 16:5. Ang tagsa-tagsa nga may pagkakapaykas unya kasing-kasing may usa ka dulongtanan sa Dios. Bisan pa ang kamot nga madugtong sa usa ka kamot, siya dili makagawa sa silot. Delikado mga igsoon. Ang pagka mapahitason sa kasing-kasing. Dili lang siya ingon nga sala, matud pa sa nahisulat dulongtanan at ubangan sa tungbuhi nga Dios. Ang tagsa-tagsa nga may pagkamahitason sa kasing-kasing may usa ka dulongtanan sa Ginoo. Bisan pa ang kamot nga madugtong sa usa ka kamot, siya dili makagawa sa silot. Kaya naman, ay ang usa gali ka tawo nga adunay mapahitason niya kasing-kasing dili gyud na siya makamaong mupaubos. Mapahitason gani. Di mo dawat og mga tambag, di mo dawat og mga correction. Usa sa rason nga nung gituga ang pulong sa atong buhi nga Dios kay ang correction ba naabiya ang correction. Og Kristohanon ka, ang usa ka tawo kinahanglan mo fit in siya sa Biblia, dili kay ang Biblia may mo fit in niya. Unya unsaon man pag fit in sa usa ka tawo kun dili siya mimo nga makapahibos sa iyang kaugalingon. Diba? Muna nga ang usa ka mapahitason nga kasing-kasing nga sa tubangan sa Ginoo dulugtanan gyud na siya. Napog ko yung mga nailhan nga dili mo dawat og tambag kay lagi entitled wala ko mangigo. Example lang sila. Ako kay na siya og difference. Example lang kay realidad man. Og atong basahon ng libro sa Santiago 3:15 og wa ko masayo. Kaalam dili ingon sa kaalam nga nagagikan sa kaytasan kung dili gyud tan-on tawanon ug yawan. Di ba? Ang sunod na unsa man? Kay diin gani anaa ang kapait sa kasina ug ang dinalo nga tinguha sa pagpauswag sa kaugalingon, maanaa usab ang kagubot ug ang tanang mangilad nga buhat. Sa 17 Apan ang kaalam nagikan sa kahitasan, putli una sa tanan. Putli una sa tanan, di ba? Nya makigdaiton. Makigdaiton. Malumo. Mamatig katarungan. Tuwa ka. Puno sa kaluoy ug sa mga maayong binuhatan, walay pagduha o pagninaog. Unya og istoryahan nato di mo tawat unsa man na. Maka-question ta. Kay sa diha nga mga lagad ta sa Ginoo kinahanglan nga to ang kumauta mo dawat og mga tambag. Kay which is Kristohanon ta, nagakinabuhi ta sa pagkakristohanon, kinahanglan pagkabaton po tao kaalam nga gikan sa kahitasan. O yun ay pinakauna, dapat nagi mga makasalamuhan na to nga lisod yun kung ika-istorya. Pero instead nga ato silang niyampo lang nato sila. Kay mao man nagi tudlo sa tong buhi nga Dios. Sunod mga igsoon, conveying evil eyes. Proverbio 28:22 basaha gali. Kadtong may usa ka dautan nga mata nagadali sa pagkabot sa mga bahandi. Ug wala mahibalo nga ang kawaladon mudangat kaniya. So pleasure lang gihapon ang gi-after anak mga igsoon. Mukunik ka siya sa pangibog sa mata. Kaya once nga atong mata mo suggest na ang makita sa tong mga mata mukunikta sa tong kasing-kasing mubunga dayon og unsay gitinguha sa atong mga mata. Mangandoy taan ni og di makuha. Hala, mo nagiingon sa salida ba nga dili makuha sa santong dasalan. Dinautan na dayon.
Ngayon na dayon nga, wala ka ba ko isanto? Na, muabi itong pagbate ko sa diha nga imo na siyang isulti. Lautan yun imong tumong picture out ni mo unsa imong buhaton niya nga dili ikaayo sa imong isig ka taong labi na sa imong gisulti nga mo niya kong buhaton. Mukha plano nga something wrong ba? Kinahanglan na siya i-abolish mga igsoon. Dili yun siya maayo at ubangan sa pambuhay ng Diyos. Basahon sa Mateo, Kapitulo 6, versikulo 22, pengon sa 23. Ang mata mao ang suga sa lawas. Busa kun maayo ra ang imong mata, ang tibok mong lawas mapuno sa kahayag. Apan kung masakiton ang imong mata, ang tibok mong lawas mapuno sa kangitngit. Busa kun ang kahayag sa sulod nimo mao na ang kangitngit, pagkadako gayod sa maong kangitngit. So, kinahanglan gyud ay ang mata palibutan nato kahayag. Akong di yun mangitngitan. Huwag nasayot ta nga ang pulong sa tumbuhin ng Diyos. Ang Diyos mismo maong kahayag. I-fed na to atong kaugalingon sa mga pulong sa tumbuhin ng Diyos. Palibutan na to ang atong kaugalingon o mga katawhan nga iya sa Ginoo. Ana nga senaryo ha, ang atong madungog. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo kay mauna. Na walay daot, dinaotan ba? Natumong walay daotan nga intention kundi pagpasalamat sa tumbuhin nga Dios, paghimaya sa tumbuhin nga Dios. So mao ni makita nimo, mao ni ma-internalize mo ni mo sink in sa atong kinabuhi. Hangtod nga mogamot sa atong kasing-kasing mao na dayon nga mao'y madala nato. Bisan asa ta mo adto kay ngano man. Na sink in bitaw nato tungod sa atong pagkikig-uban mo ma-influensyahan ta ba? Unya, mao pud ni kagustuhan sa tumbuhin nga Dios kay syempre ang gusto biya sa Dios nga karang mga lagad kanang nakagamot bitaw ang atong pagtuo diha kaniya. Pinasukan sa gugma. Efeso Kapitulo 3 versikulo 17. Ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo aron kamo ingon nga mga pinagamot ug pinasukad diha sa gugma. Mao na tinguhaunon Hinoon. Dili itong evil eyes. Di ba? Mao na nga paningkamutan siya nga wala na sa ato kay labi na nata sa kasuko bitaw bisag unsa na nang iya to ma-imagine. Pero mao lagi sa gitudlo atong pagyaagi kinahanglan na atay pagpugong sa pagpugong. Be at peace ba? Lisod na o mo ay atong patughan. Mo sao dayon ang atong tawhanon aga kung gubot. Mga linyada sa una, bisan pag usa ka dangaw, di ka atrasan na, delikado. Kinahanglan na siya walaon, kundi ato hinoong himuon nga pinasukan sa gugma nga itong pagtuo sa itong buhing ng Diyos. Ang atong pangalagad po ba? Mo to ang conveying evil eyes mga igsoon. Sunod na ang pagka-hypocrite. Sama sa mga hinganlag maot, mga iskribag pakasiyo. Grabe ka maanyag tanaw sa ila ang outside appearance bitaw. Sa sulod nila is nakita sa Ginoo nga dili maayo. Ug unsa ka dunot. In reverse pod, nagakahugo man ang atong lawas mao nang sa Korento, pero ginabag-o ta sa atong buhay nga Dios sa matag adlaw. Ug ato pod na siyang i-reference sa daang tugon ang Dios ang iyang gitan-aw ang kasing-kasing dili ang ato ang pugma sa unang sa Samuel. Di ba? Ito galing basahon. Mateo Kapitulo 23, versikulo 27, pengon sa 28. Alaot kamo mga iskribaw, mga pariseo, mga maot, kay sama kamo sa pinaputi, nga mga pansyon, nga sa gawas, managpakita sa katahog. Apan sa sulod, kini sila puno sa mga bukog, sa mga patay, o sa tanang kahugawan. Sa ingon sa sabihin ni, ang gawas ninyo, kamo nagapakita nga daw mga matarong. Mga matarong sa tubangan sa tao, apan sa sulod ninyo nagtugog kamo sa kamaot o sa kadautan. Inana ang kunang mapatakom lang ako niingnon nga balaan wala may matago sa Ginoo. Makita man sa Ginoo ang tanan. Maila sa Ginoo ang tanan. Ang pagkahipokrito dili na niya bag-o. Kay sa una pa lang nga panahon nisaway na siya. Nasulat pa sa Biblia. Mga maot nagpakaingon matarong pero sa sulod dunot di ay napuno sa tanang kahugawan angay siyang likayan. Kaya naman ingon nga nangalagad ta sa tumbuhin nga Dios. Ang giingon biya niya sa Efeso kay spotless ba? Walay kunot buling umansa
ang ikinahanglan sa atong buhi nga Dios. Give us clean hands. Sa kanta pa, mga na siya. So, kinahanglan na siya likayan mga isuon kundi atong buhaton atong ihatag atong pinaka putli nga kasing-kasing bitaw diha sa atong buhi nga Dios. Ang referensya ato mga isuon sa Mateo 7:15. Kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta nga muanha kaninyo nga managsapot sa pagkakarnero apan di ay sa sulod niini sila mga lobo nga manunukog. Nagpakaarong inong mga karnero bitaw pero manunukob di nana ang example sa pagkahipokrito. Nagpakaarong inong usa sa mga katawhan pero lahi di ay ang disadvantage ana if makagamot siya kay mukos siya o chaos to the point nga moabot sa division. Kaya mo na process of division but mutukob sa kadaghanan, sulsol sa kadaghanan, mabungkag na hinoon ang tinapok. Angay likayan ang pagkahipokrito kay maayo pero wala ta kabaloon sa iya ang tumong do all things para with good intentions sa nato nga unya dili magpa-impress bitaw. Kaya ang pagpangalagad dili man magpa-impress kundi sa kinasing-kasing ba nga devotion nimo, passion nimo nga sa imong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios nga inanita consistent pud ta sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios through ups and downs sa kinabuhi o sa mitag ta sa Ginoo kay mao na ang gusto sa Ginoo sa diha ka mangalagad ta mo sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios walay lugar ka kahipokrito. Medyo bugat ra siya nga pagka-istorya pero knowing nga inani naman pagpupuskod sa una nga bisag unsa ka bugat ang istorya wa gyud pugoy kuan as long as mabasa maayo ang akong intention na walay lugar sa Dios ang pagkahipokrito kay sukat pa sa una panahon pa sa mga eskribao para siyo giingnan na sila mao. Sunod mga igsoon ang pagka unlawful kay i-consider man nato sa atong kinabuhi ang balaod sa atong buhi nga Dios sa diha nga mga lagat ta kay og wala mga lagat ta nga dili ta magpahikot-tako sa balaod sa atong buhi nga Dios tabla kay gapuwa ta mga lagat wala tay kalahian sa uban. Kinahanglan i-consider ug unsa ang do's and don'ts sa Ginoo na man na giset sa atong buhi nga Dios. Ang ato alang is unsaon nato pagsunod kay kinahanglan mong gid pud na nato sundon, di ba? Kay ang walay kasubuan matud pa sa Biblia mga laglag man unya ang atong buhi nga Dios dili man gusto malaglag. So namang gid po itaw nga mga unlawful gid pod ug ato ang tan-awon gyud sa realidad ba nagi mga tawo nga ana gyud nasulat man pod sa Biblia ato galing basahon Roma kapitulo 2 bersikulo 12 ang gingon na ang mga walay kasubuan sa English unlawful. Ang tanang na nagpakasala nga walay kasubuan, mga laglag nga walay kasubuan. Disgrasya. Ug ang tanang nagpakasala nga ilalom sa kasubuan, paghukman pinaagi sa kasubuan. Unlawful ta nga magkinabuhi aning kalibutan na at the end of the day gawas nga gabi na hukman po ta nga unlawful. Ang tanan nga nagpakasala ilalom sa kasubuan, nagbuot pa sa butinuyuan. Hukman gyapon pinaagi sa kasubuan. Kasubuan mo po na ang usa sa mga do's sa atong buhi nga Dios. For example, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Imbis higugmaon gilibak na Hinoon. Gilotos na Hinoon. Na-transgress bitaw nato ang kasubuan sa atong buhi nga Dios. Mo na nga sa diha nga singlod sa atong buhi nga Dios ang mga madaypod imong binuhatan so pinaagi sa balaod. Mao pay atong warang ginaman nasayod man ka sa balaod. Nasayod man ka sa kasulatan, kasubuan nga mauna. So, nasayod na ka. Diba? So, mauna ang mga hanglan nato i-consider mga isuon nga wadon bitaw nato kay mahugaw siya atubangan sa atong buhi nga Dios ang pagkamahitason sa kasing-kasing being evil eyes, hipokrito o pagka unlawful. Sunod mga isuon sa ato nga panahon gyud pag-aulayon ta sa atong buhi nga Dios. Ug usa niya na ang pag-undergo sa how to deal with trials. Kaya nga naman, maulay man ta pinaagi sa mga problema. The more gani nga problemado ang tao niya, wala na kadaganan. Mohangad gyud na siya sa langit. Mangita gyud na siya
lawak or simbahan, magampo gina siya sa atong buhi nga Dios. Diha magsugod. Ato ganing basahon, unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 12. Mga hinigugma, ayaw kamo pag-ikurat sa magasilaog nga kalisdanan nga mag-aabot sa pagsulay kaninyo. Nga kahapagaingon ninyo, nga usa katalig sa utang ang nahitabo kaninyo. Diba? Mao nang tayo mga maging di basta-basta akong magsulay kung bay. Bugat yun kayo nga kung kuhan kung bay, problema bay. Kaya nga naman, gisulay na kasi itong buhi nga Diyos. Gitugutan sa Diyos ang pagsulay nga maabot sa mong kinabuhi. Ako mo dot niya. Sa ingon ni Ana, ang ato ang pagtuo sa itong buhi nga Diyos bitaw, mas mo grow pa ta diha sa itong buhi nga Diyos, mas mutubo ta atubangan sa itong buhi nga Diyos. Kaya nga naman, laliman kung ma-undergo kag daghang pagsulay, dagko nga pagsulay nga makaingon tag di basta-basta, di ba ta nagahuman ana, di ba di dako langin. Unya masulbad pud ang problema mo ingon gyud mo kay gyud og nakuha dakong tunok. Di ba? Makapasalamat pa ta sa atong buhi nga Dios. Salamat Ginoo, nakuha ka gyud akong problema. Pero dili ka diha nang tapos ang tanan kay nga naman dugangan pag sa atong buhi nga Dios. Siyempre ang pag-ulay di kabiya ka sa akaduha. Di ba? Random baya gyud siya. Mao na nga mo tay giingon sa Santiago nga atong dawaton sa umang kalipay ang mga nagkalain-laing pagsulay mo ingon nagkalain-lain daghan gyud na siya. Mahuman po na siya, kami mo nalangin ang hatay sa itong buhay ng Diyos. Diba? Padayon na ganito sa 13. Magkalipay hinuon kamo, sumala sa inyong pagpakaambit sa mga kasakit ni Kristo. Aron kamo magkalipay usab o magmasadyaon ni padayag na unya sa iyang himaya. Praise the Lord. Huwag imong basahon ang 8:18 sa Roma. Ini, pagpanasin po niya siya. Kita magtanan ay problema. Kita magtanan ay pagsulay. Pero unsay giingon ana? Andama pod ang Santiago 1:15. Kinsa nagbibiya na. Ko nga ang mga pag-antos dili panahon na karon dili ta ko sikagtandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. So dili takos ikatandi sa himaya nga ipadayag nakaunya sa atong buhi ng Dios. Ang tanan nga mga kasakit nga atong na sinatian ning kalibutan. Ang tanan nga mga problema kaguol, kabugat ning kalibutan. As long as kamauta mo dut-dut sa itong buhay ng Diyos, kamauta mo pasakop sa itong buhay ng Diyos, kamauta na magpaubos mo tawag, mo duol, mo alagad diha sa itong buhay ng Diyos. Dili takos ikatandi ang himay. Mga putang ay gabahayag ka niya sa itong buhay ng Diyos. Yung mga manahigingon dito sa Daniel 12:13 nga, magabarog sa kalipayan sa katapusan sa inyong bahay. As long as mo endure lang ta mga isuon. Kaya ang pagsulay na agi na siya. Kanang sudlon ang giharian sa Dios pinaagi sa daghanang mga kasakit. Di na siya basta-basta. 14:22 nga magabahimay sa mga katawhan sa Dios sa pag sigulin kanila nga managsulod sa gingharian sa Dios uban sa daghanang mga kasakit. Di na siya basta-basta. Apil ana ang life and death, physical. Gani sa una literal nga patyon gyud ang mga katawhan sa tambuhi nga Dios. Si Esteban, ipatay pinagi bato. Ang mga apostoles nagipang preto sa uwil nga buhi, nagigabas, siya basta-basta. Sa ato pasalamat gid ta kay ang persecution sa ato dili na sama sa ilaha. Kinahanglan ta moagi ana nga process kay nganuman nagsulat naman nga managsulod sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghanang mga kasakit. Nya naapay mga tentasyon. Sunod sa pagsulay mao man ang tentasyon, sulay lang gihapon. Mao gihapon. Tentasyon nindot gyud noon kay musuri kagali ka aning ato ang sa syudad daghan na ta makita ang nindot matintal na dayon ta unsa na ka sa ubang bahin sa nasod matintal yun ta tinga naman ang atong mata na ay matod pa sa atong magbalantay na ay power to suggest bisan unsa makita mo santot sa atong kasing-kasing magpadala dayon ta sa tentasyon pero unsay giingon sa atong buhay nga Dios sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 16 bitaw nga ayon ninyo higugma ang kalibutan niya ang mga butang sa kalibutan. Nga si bisan kinsa nga nagahigugma diha sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Kana siya ug imo na siya hatagag ng pagtagad bitaw, bugat po na siya. Imong ginabatol ang imong kaugalingon ana. Imo man kaugalingon ang imong kaugalingon nga gusto ug imo ang side sa imong pagkataong ingon nga Kristohanon. Nahisulat naman sa Galacia ang espiritu sumpaki sa unod ug ang unod sumpaki sa espiritu.
Ang atong unod na daghan man og gisuggest, daghan og ay gikinahanglan mo na nga magpaulay ta sa pagbuhi nga Dios aron makahimo ta sa pagpugong niya na mga igsoon. Di ba diha magsugod beginning of purification bitaw unsaon nimo pagdili mo kaugalingon nga dili ka magpatintal sa kalibutan. Kaya man sugo man sa tumbuhi nga Dios. Ayun din yung higugma ang kalibutan niya ang mabutang sa kalibutan. Ug imo na siyang buhaton mga igsoon. Ato na siyang buhaton. We purified ourselves. Ginaulay na to ang atong kaugalingon. Diha sa pulong sa tumbuhi nga Dios nga ang mao kabaniyang giingon sa tumbuhi nga Dios. Sunod, cries out to God. Moabot ang daghang mga problema pagsulay, muhilak dito diha sa Ginoo. Oo, muhilak ta dito sa plaza tungod sa mga problema. Muhilak ta sud sa trabahoan tungod sa problema. May mga instances nga di ta kapugong mabuhat na siya ato sa trabahoan pero di na mo sa plaza eh. Sama ba di King David ba? Nasayod unsa kadako pud ang sala ni King David. Ang history niya sa usa ka babae ginganlag Batseba nga adunay bana. Ang iyang gibuhat gipadala niya sa usa ka mainit nga gubat si Uriah bana ni Batseba aron nga matsugi siya adto. Sa diha nga nahibaw-an nga na patay si Uriah wala nay bana si Batseba. Mao na dayon to iyang plano unya dito nagsugod ang problema sa banay ni sa linya ni David. Og imong basahon ang istorya na mga igsoon makasabot ka nga ano. Mao na nga diha sa Salmo 51 Jules. Ningon siya nga ayaw ako isalikway. Di ba basahon gali nato. Nindot kayo na nga mensahe. Hilak siya sa Ginoo. Unsa yang giingon na 51:10. Buhatan mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. O bag-uha mo sa ka-espiritu nga matulid sa sulod na. Ano sunod? Diretso sa 12. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Buot pasabot wala na si kalipay. Kaya naman ipauli man ang kalipay. Sunod. Ug saknaya ako uban sa masin kamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan. Ug ang mga makasasala mga kabig nga kanimo. Luwasa ako gikan sa sala sa pagpatay o Dios, ikaw ang Dios sa akong kaluwasan. Amen. Ug ang akong dila mag-aawit sa makusog mahatungod sa imong pagkamatarong. O Ginoo buksan mo ang akong mga ngabil ug ang akong bakbak magamantala sa imong pagdayo. So buot pasabot hilak yun siya sa tubangan sa Ginoo ana. Ayaw ako isalikway Ginoo, liman ka mohangyo ka na. Buot pasabot. Grabe ang imong paghinulsol ana. Grabe ang imong pagmahay ana. Ayaw ako isalikway. Ayaw ipahimulag kadako ang imong Espiritu Santo. So ingana usab magpaulay ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Buhatan mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing. Kita ka ba usahay maproteksyonan ta, matandog dayon ta. Lahi man tawa na oy. Usa man siya oy. Matandog dayon ta, may self-pity dayon ta. Adto dayon ta sa suok, magmumit dayon ta. Kay nasultian ta di maayo. Mao na giingon ba, acceptance matters the most. Unsaon nimo pagdawat ang mga pulong nga imong madungog, labi na og ikaayo nimo. Mao na siya mga igsoon. Kinahanglan pod mga igsoon sa diha nga giulay na bitaw ta unya moabot sa tuwa ang mga realizations mga panato nga nasayop unday ko nakasala unday ko o kabalo ani ba kinahanglan kabalo ko ta asa o kang kinsa ta mo confess kay naagi daghan nga wa kabalo asa mo confess kinahanglan ka mao ta asa ta mo confess o kang kinsa ta mo confess. Sulod sa lawak nga walay tao, putlion ang kaugalingon, magluhod adto, bayaw ang mga kamot. Kabalo nakakinsa ang imong giduol. Lisod po og buhaton ani mo nya wala ka kabalo kinsa imong giduol. Unang huwan unoy gihili. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon, tungod niya na mo pasaylo siya sa atong sala, ug magahinlo panatugikan sa tarang pagkadili makatarunganon. Napay gahom ang ato ang gibuhaton sa ingon nga mo pasaylo sa atong mga sala. Nya wa pay laing tawo nga nakahibaw nga gibuhat din nato na. Kinahanglan kamao ta
asa ta mo duol ug kinsa atong duolon. Kay kana siya dako nga misleading na siya nga nahitabo pa ron. Ang panahon na. Apil na siya kay naman nag-purification unya na may process nga dili gid masunod sa insakto. Nya nagkuan man tawag purify. Siyempre, mudulot biya gid ang pulong sa tumbong nga Dios mudulot biya gid sa tong kasing-kasing. So, mo reflect dayon ang realizations mo na nga maka-realize ta, ma-analyze ta to masayop ta, nagi-confession nga mahitabo. God as a refiner's fire, purifying His people like silver and gold. Kaya nga naman, pag-aulayan mong dito. Like silvers and gold, both pasabot, i-purify ta kung tiunay ba ta, dili. Daghan ang sulat nga mini. Naimini nga propeta, naimini nga Kristo, naimini nga panay magtutudlo. Ang pinakasakit anak, naimini nga igsuon. Abi mo igsuon ba, paurakay sa imong dughan, di dito mao, angay pud likayan. Kinahanglan magpa-purify ta sa atong buhi nga Dios. Kaya kung masuta nato atong kaugalingon nga tiunay ta, takos ug angayan tatubangan sa atong buhi nga Dios. So ikatulo ay mao to ang magsugod ang purification pinaagi sa panahon sa trials, temptations, unya kano sa ta mo confess ug asa ta mo confess. Kaya sa unang gingon, basta naana siya na ang purification, realization mo sunod, mo santot sa confession. Sunod, be purified. Unfeigned love sa atong buhi nga Dios. Unang Pedro 1:22 sa atong basahon. Sa naulay ninyo ang inyong mga kalag, inaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuuran alang sa matuod nga pag hinigugmaay nga nagsuon. Kinahanglan sa kinasing-kasing maghigugmaay kamo ang usa sa usa sa mailitod gayon. Both pasabot sa atin love, genuine love. Diba? Higugmaon ang karami nagsuon. Sinasigutan na ni. Kinahanglan nga kanang kinasing-kasing maghigugmaay kamo sa usa o usa nga mainiton gayon. Genuine love ang ipasabot anak mga nagsuon. Kaya naapoy ko may hugmata nga natay intention nga lahi. At the end of the day, masense ra gyapon through actions. Diba? So, ang genuine love, kuan yun na siya. Kanang gikinahanglan yun na siya. Diha sa gugmang minagsuon. Sunod mga igsuon, cleansed from all filthiness, maghinlo gikan sa tanang mahugaw. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 1. Sanglit nakabaton man kita ni ini maong mga saad, mga inigugma, hinluan ta nga tong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas ug sa espiritu. Ug hingpiton ta ang pagkabalaan niya sa atong pagkahadlok sa Dios. Di kayan ang katong mahugaw niya sa lawas ug espiritu niya, hingpiton ang pagkabalaan ug diya sa atong pagkahadlok sa Dios. Very challenging pero if nato ang espiritu sa Ginoo, ang Holy Spirit, mo naman tayo maglihok sa atong kanasunuran nga makuha na to, mabuhat na to ang mga kagustuhan sa itong buhi nga Diyos. Mo tayo itong driving force. Ang ito, cleanse from all filthiness. Sunod, purify through God's word. Kaya naman, mahinlo mong yuta, pinaagi sa pulong sa itong buhi nga Diyos. Tasuwan naman siya, Juan 15:3, kaya nga hinlo man ka mo pinaagi sa pulong nga akong ginasulti kanina. Mo na gingon sa itong buhi nga Diyos. Mabasa din sa Juan Kapitulo 15, versikulo 3. Sunod, heart which full of assurance. Diba? Sa muod din kayo nga versikulo, kay basahon yun di kada Domingo. Hibuhanon Kapitulo 10, versikulo 22. Busa manungol kita sa Dios, o ba nang matinuoron nga kasing-kasing sa hingpit pinasaligan sa nagto sa pagkahinlo. Diha sa dautan nga kaisipan, o gatong lawas nadigo sa malinis nga tubig na liman ka na. I-purify yun na, pinaagi sa pulo sa itong buhi nga Diyos, o naapon tayo kasing-kasing nga willingness to be purified. Diha tubangan sa itong buhi nga Diyos. Muna siya mga igsoon, ang be purify nga itong gihisgutan, atong mga i-consider na to, katong purification, ya sa diha nga ma-purify na ta mga igsoon. Hinaot nga sa ato nga nahisgutan mga igsoon natin, mga pagtulunan nga makuha, tungod kay pulong mangyapon siya sa itong buhi nga Diyos.
dili man gyapon nato siya kinahanglan i-neglect kay wala may lain ang intensyon ng pulong sa atong buhay nga Dios, mao man ang paghatag og warning unya pagbag-o sa atong kaugalingon, pattern sa ato ang pagpangalagad sa atong buhay nga Dios. Mao na mga igsoon nga nining mga pagtulunan na atong himuon nga magpa-purify ta sa atong buhay nga Dios, magpaulay ta sa atong buhay nga Dios. Kay ang atong buhay nga Dios mao man ang refiner's fire. Ako basa sa unang Pedro 1:7. Aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo, nga labi pang bilihon kay sa bulawan nga ginasulayan pinaagi kalayo. Bisan to kini madugta ra, musangpot nga to sa pagdalay ug paghimaya ug pagpasidungog kaninyo ini padayag na unya kang Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah. Akon sa pagkatinuod sa itong pagtuo mga igsoon. Gani ang bulawan ginasulayan pinaagig kalayo. Akon lang sa pagsuta kung ang bulawan matuod ba, tiunay ba? Akon sa pagsuta nga kini insakto na ba? So sa atong kaugalingon mga igsoon, sa diha nga ulayon ta, lutuson ta, umulon ta sa atong buhi nga Dios, tiunay ba ang atong sa atong pagpangalagad? Kinahanglan mo pa ulayon ta nga bisan gani ang bulawan nga ginasulayan pinaagi kalayo, unsa pa kita? Agion na to na siya tanan mga igsoon, kaya kung kita kamao ta mo duol sa atong buhi nga Dios, kamao ta mo tawag sa atong buhi nga Dios, kamao ta mo paubo sa atong kaugalingon diha tubangan sa atong buhi nga Dios, gikinahanglan siya sa atong pagpangalagad. Gisulat na nga ahon ang pagkatinuod sa inyong pagtuo. Ang pagkatinuod sa pagtuo mo gikinahanglan sa atong buhi nga Dios. Dili ni tuo lang tungod sa kadasig. Pero moabot ang mga pagsulay mo hawa na. Nituo lang tungod kay gikinahanglan moabot ang kaharuhay, makalimot na. Kinga naman, hayahay na. Ang pagtuo sa kaugalingon, established na. Mao na ang pinakadakong sayop mga igsoon. Wa magkinahanglan ang Ginoo niya na. Ang gikinahanglan sa atong buhi nga Dios, kadtong pagkatinuod sa pagtuo. Wala magkinahanglan ang atong buhi nga Dios nga amutuo sa langguron kay gikinahanglan kay murag lisod gid kayong panahon ron. Unta tabangan ko sa Ginoo niya, nya moabot ang tabang sa atong buhi nga Dios, magpasalamat lagi sa atong buhi nga Dios kalaunan. Mohubas sa kagihapon kay nganuman, established na ang gibati sa kasing-kasing, established na sa kaugalingon. Wala na problema. Dili na mo gikinahanglan sa atong Ginoo mga igsoon. Kung sa gikinahanglan niya, dili matakog sa kanunay magdagayaon diha sa buluhaton sa Ginoo mo ni gikinahanglan niya mga igsoon. Dili simba sa kon kay mo gimingaw ko. Di sa musimba kon kay grabe. Ay moapil sa ko mga buluhaton kon kay gikinahanglan. Taphaw ka ang rason sa imong pagpangalagad. Dili na mo rason mga igsoon. Kaya huwag kada may rason o makita na sa atong buhi nga Diyos sa kasing-kasing nato nga mo na rason useless ang atong pagpangalagad sa atong buhi nga Diyos. Kaya nga naman ang giingon ang tinuod sa inyong pagtuo nga ginasulayan pinaagi kalayo. Mauna nga naay mga pagsulay mga igsoon nga moabot sa atong kasing-kasing kay tan-awon sa atong buhi nga Diyos ug unsa pod ka tinuod ang atong pagtuo diha niya. Mauna nga ulayon ta sa atong buhi nga Diyos mga igsoon. Padadaan pagdagahang mga problema, sakit-sakit, unsa pa anak kay nga naman gusto sa Dios nga unsaon nimo pagdil ang mga problema ug makabao pa ba ka mutawag niya. Hatagan kag dakong panalangin sa atong buhi nga Dios, ipatilaw nimo ang kahayahay kun testingan sa Dios ug makahibalo pa ba ka muduol niya, mutawag niya, mualagad niya sa imong pagkahayahay. Nga ang giingon ni Apostol Pablo diha sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 12 nga siya nga nagadahom nga maayo na niyang pagkabakog magbantay kay basin mapukan siya. Moingon ta sa atong kaugalingon nga sakto na po nga pagkabakog wala ko mapakyas kung pagpangalagad. Ang giingon sa atong buhi nga Dios, susiha ang inyong kaugalingon sa pagsuta kung kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Sulayi ang inyong kaugalingon. Wala ba ninyo masinati nga sa Jesucristo ana sa sulod ninyo gawas sinuon kun masuta ninyo pinaagi sa pagsulay na nga kamo nga pakyas na diay. Sa atong gitawag og convert zone, ipaulay pagali kung kita napakyas na ba o wala pa. O na mga igsoon, nga gikinahanglan ang tinuod nga pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Ang pagpangalagan dili on and off, kinahanglan na siya hatagan og ginbugaton sa atong ginabuhi, sa atong kasing-kasing sa diha nga dawato nato sa Ginoong Hesus sa atong ginabuhi. Ug masuta nato atong kaugalingon nga taphaw pa diay. Nindot og inigsuta nato sa atong kaugalingon nga taphaw pa mudig deeper pa kita sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Pinaugat ang atong pagtuo, pinaugat ang atong gugma diha sa atong buhi nga Dios. Sa diha nga masuta nato nga nangapakyas na. Pero tungod sa garbo, tungod kay mapahitas ang kita dili kay ta mo dawat og mga pagtambag.
ang delikado anak kun mo samot na hinon kadautan. Kay nga naman dili in favor sa ato mo na yung itong una-unaon mga igsoon sa makadagahan. Sama ba ni Job ba? Taliwala siyang pagkahayahay, adunahan. Pero sa diha nga niabot ang mga dagkong pagsulay. Gitugutan sa Ginoo ang hiyawa nga sulayon siya. Gani ang iyang asawa maopay ni nagsugo nga muundang ang iyang pagkamatarong. Giingnan siya sa iyang asawa, unya mo padahil pa ba kasi mong pagkamatarong, tungluha ang Dios. Giingon siyang asawa, ug magpakamatay ka. Kana ug isulti na sa imo ang kapakay, sakitan ka oy. Pero unsay giingon ni Job, tawo nga nagsulti ingon nga buang-buang. Nganuman modawat ang batag mga maayong butang nga ihatag sa ating Dios ug dili ta makahimo sa pagdawat sa mga dili maayong butang. Ug si Haring David ang pasultion diha sa salmo, magalakaw walo sa kamatayon, ako dili magakahadlok kay nga naman ang Dios uban nato mga igsoon. It's on us on how to draw near to God, to call upon God, on how to call the name of the Lord. Kay nga naman greatest refuge na to ang Ginoo mga igsoon. Salmo Kapitulo 50 versikulo 15, wato nang basahon. Tawgon mo ako sa panahon sa kalisdanan. Kaya akong pagaluwason ko ikaw. Kaya naman sa diha nga luwason ta, normal sa tao nga magpasalamat, mahimo na to nga dayig na to ang atong buhi nga Dios. Gani magpakita og mga dagkong mga butang og malisod nga wala nato hibaloi. Sa pagpangalagad, di hatagad ka ginbugaton nga simbasa ko kon mo atin sa ko kalihukan ron. Buhaton sa ninako ron kay na ako'y responsibilidad. Nya ni gahuman pahuway sa nang ko. Wala magginahanglan ang Dios niya na mga igsoon. Sa ginabasa na aron sa pagkatinuod sa iyong pagtuo. Nga labi pang bililhon kaysa bulawan mo ginasulayan o kalayo. Ang bulawan dinhi mga kaigsuonan, ang tao mo patay o magpakamatay. Pero ang atong pagtuo nga mas labi pang bililhon ana. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kung dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ang mga pulong nga atong madungog mga igsoon mo kana ang pagkaon sa tong kalag. Ang mga pulong nga atong napatininghugan dili na siya ingon nga pulong lamang, mao kana ang Dios. Muna nga mapapuno ta sa espiritu. Kay ang Dios espiritu.